Kasi mayo bigog magkambyo ta. Kasi walay gahom na imong antiparamigo. Isus ni mo migo. Kung mag-wish ka ni mo di para migo, bisag unsa imong i-wish ihatag ka nimo. Gusto kong daghang kwarta. Kanin bataan bigit mo tabang ba mirag bigit higda kapulan kayo hindi mangitag trabaho kailan mo kabog tubig hindi mo kabo kapulan kayo bigit ya kunin siyang cellphone sige tulag imen gabi kay bubuag tubig dong paglihok po ba tara kay tagtrabaho Andreo sa muka hindi pa oy gira kag bilang kay ka ba gapon ba ka kalihok pila na katulan kay trabaho perti mo katapulan dula tindog ya ba ay kug pasok buntag pa ay kug palaguta ay kug palaguta ba Ita po ni mo tay trabaho. Uy, samok kayo, sige tag-sirmonan. Sao mo gudi nga. Mga apply tag-trabaho sa aning sagingan. Di naman po sila mo dawat kay mga saging karon. Ipuno naman ni ka ng bansita po kining basta kay puno nagsakit. Ay tayo diri na lang ko anong punuan sa mangga kay basig makita pa na ako akong amigo diri ro. Kaya ni magsige na lang kung ni chat-chat kay para di na ko kadungog ng saba ni Irpat nga. Grabe, lingugnog. Uy, Brad! Brad! Atay, ano naman ka din inom? Tawan mo ng kuwanan mo. Sige lang, Brad, kay samok na sa balay ni Irpat. Uy, sige. Yaw. Ay nang diri ko kay kasi makitaan pa na ko akong amigo day diri. O niya, halimbawa makuha matripan ka na karon. Wapo kayo, okay. Mangayo tabisag kung sa atong pamayo ko. Bahala ka ron, sige. Sige, motor ko kit. Pasi madamay pa ko diha. Ikaw. Si Brad, sumor, aping-aping dia, Brad. Sige, Brad. Ayo po dia, Brad. Palipas oras sa rani. Digo, imuha na po niyo. Matay, yang higani na ko kadri ba kay kabalo jud ko nga gimingaw ka diha. Imuha na po niyo kay ako ra maisa diri sa baba. Mag-chat-chatan duha. Nauna na po diri. Mailad na ko ning inkantuha ron ba. Ay, kay padato ko ani. Sa mga dadagdaog ko may sige yaw-yaw akong amahan. Sigara na yung mata ba. Abato ko ko aling mailad din ako nila. Mailad din ako nila. Go! Kumuha na po niyo. Sus, sige, lingkod diha nga. Naog diha kay dikugan ka diha ba. Kumuha na po niyo. Ako rin isa diri. Uy, wala po ni. Naog diri ba? Allah, murag nakakita gining tawhana sa ako ba. Sa kay maayog naugon na ka na ako nino. Naugon. Uy, nagyod eh. Nagtuod yun siya ba nga. Nakitod ay ilad yun ako siya ba. Uy, Migo! Ali na! Mas maayo di ay kay nibaba din ka ba? Ali! Uy, sa maguna ang imong giinom diha, migo. Ay, tanduay ni Migo. Oo. Ay, diha una pa migo. Pero lakit anyog ko nimo tinuod ba? Sa may inaasin mo haday kanang makit-an mo binili mo nga mga engkanto. Tungod ni sa akong antipara, Migo. Makakita yung kong mga dili imo na mo.
Mga lahi ba nga mga nilalang sama sa inyo ha ba? Sa mga indiwindi, sa mga tikbalang, bisag kamo ng mga kapri. Kadyo na ko, tungod ani akong gamhanan nga antipara. Oh, siya amigo. Iwasan ni kay para maglingaw ta. Wala pa ko tilaw ani sukad ning inyong mga ilimnon nga dring mga tao ba. Ting tao sa babaw sa yuta. Unsa ko Kana kahanasaan? gyud pinaka the best na mong ilimnon dire. Mao gyud na. So ako sang tilawan ni Migo. Oh, tilaw amigo. Ode? Lami gid kayo yang ilimnon sa babaw sa yuta Migo. Lahi ra dito sa among palasyo. Kana gyud na. Pinaka the best na mo dire, amigo. Oh, tanaw amigo ha. Ako na pud ha. Ako na pud. Tayo kay ning mga tuban. Parting lami agad amigo. Ako na po siguro kay pag lami Imo kayo na nang po, Migo. imong mga ilimnon. Imo na saan? Salamat kayo Migo. Lami kay na amigo kay makakita ko nagdili ingon nato. Lami kayo amigo bag chat ta ba? Kay natay ka istorya. Bay aper sa tabi aper. Ay apir ta Migo. Aper ka. So, ako na pod. Sige Migo, ayaw mo sana Migo. Sunod ako anak ko. Nindo ta amigo. Niyo na pa Migo. Ikanahan jud ko sa imong antipara ba. Aw, Asay maayo Migo nga. guwapo kay ang tiparan. Oy, Asay maayo Migo magkambyo ta. Basig walay gahom na imong antipara amigo. Isus ni mo Migo. Kung mag-wish ka ni mo para Migo, bisag unsa imong i-wish ihatag kanimo. Ano, sugot ka? Aw, musugot ko basta kay nanay gahom. Ay, basta Migo, isaad na ko sa imo, ipasalig na ko sa imo Migo. Nga kini akong antipara bisan unsa ang imong i-wish ihatag kaniya. Sige amigo. Pagkambyo ta. Sige Migo. Distingi kini akong antipara. O kanang akong antipara amigo. Guwapo sad na. Makakitag dili mo na to. Guwapo ka de yan. Sabi ni antipara Migo, wa ni bukog. Yan naman amigo. Tingnan. Aha, guwapo kayo. Sat. O kana Migo, kinasuot na nimo karon. Pwede na ka nang mag-wish. Sat. Unsa ang imong Kay i-wish? mag-wish na ko. Salamat kayo Migo. Nahubog na jud ko Migo. Aw. Ay, kanito. Nya, mag-wish na ko. Migo. suwayin na Migo. Gusto kong daghang kwarta. Tanawa Migo. Kita mo? Gaana yun ang Wala. kwarta. Ako mamangkas Migo. Sus. Gamahanan jud ka na ang wakang Gaana antipara. kwarta. Madato na yun ko, ani. Sus. Naayino na. Ay, grabe. Uy. Sus. Madato na yun ko, ani. Sige na Migo. Ubog na ko Migo. Yun ako damhani ba? Ubog na Grabe. Salamat, Migo, ha. Salamat. Nahubog na ko Migo. Ubog ni. Salamat, Migo. Ubog na ko Migo. Ay, kabala ka, Migo. Manadar ka na, Migo. Manadar ka. Ay, salamat. Salamat sa imong atipara, Migo. Sus, kana na nagkwarta, uy. Sus, kanduta, uy. Lami ang kinabuhi, uy. Salamat. Wish mo Migo kung sa imong gustong i-wish Migo. Uy, ba Migo? Pag-wish ba kung sa gusto mo? Gusto kong cellphone! Inuod na ang yun ay cellphone, Migo. O sige, Migo. Pamakas ka na mo. Pag kipusan sana ko ni Migo kay... Nakoy, mamalit kong daghang palitunon pa na ko. Sige Migo. Oh, diya na ka, Migo. Ayaw Migo sa imong nangkang. Salamat sa imong katipara Migo. Bukod kay ko. Ibinin mo nilinis ako. Ibinin ko may shot Migo. Ako ang tiwasing bek. Pinangan kay ko lang isa. Para makaulit na ko sa imong palasyo. Shot. Shot Migo. Ikaw na lang isa. Ayan, magaya. Muli ka rin ko na ko sa pala sa siguro. Muli ka ko. Muli na ko sa among palasyo.
Ano yan ang ko sa unang palasyo? Masunod na ko. Mahiwaga ang ganti para. Abri ang gangaan sa akong palasyo. Sinang gangaan sa palasyo? Mahiwaga ang ganti para. Abri ang gangaan sa akong palasyo. Naman ba abri na akong portahan sa akong palasyo? Okay. Parang naisahan dyan ko at akong amigo ba? Hindi mo. Tipik na yung antiparang wala man diri gahob ni antipara di ay. Ano siya ba diri yung trabahoan eh? Hindi na ko kauli sa aming palasyoan eh. Hubog na gayo. Unsa naman ang kuhan eh? Hindi na ko kauli sa amo. Hindi na ko na magiging panuan sa akong palasyo. 1 week later. Hindi na dyan ko kauli sa amo eh. Hindi na ko kauli sa akong palasyo. Anong kailangan kong gawin upang malaman? What's up, Carmelian? So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw sa among video. Huwag kayo kalimot sa pag-subscribe o pag-follow sa mga FB page o sa mga YouTube channel, Carmen Dabnor Vines. Shout out sa mga tao sa tibok New Kamiling Carmen Davao del Norte. Labi na yun sa kay Kapitan Alba. Yeah, shout out. So shout out po ko diha sa Golden Mars sa Carmen no kay Derlit Makusang no? Sa Tuganay kay Gis nga Abalye Panabo kay Corleg Balbunya Ginsan General Santos City kay Bibing Balbunya sa New Rizal Blang North Cotabato sa kay Ma'am Claire RTW sa Carmen og sa Kangkanin Center sa kay Sheila Toto at saka Mans Sihero sa Jerek Store. Shout out. Shoutout po ko diya sa Porokto, mga Esparago sa pamilya ug sa akong pamilya sa Davao ug sa akong amigo taga Panakan. Shoutout mo ug ay mo kalimot, ay mo paghawa sa among channel. Yes. Please subscribe ug sa among FB page. Ug stay lang mo kung namoy gusto i-comment ninyo kay buhaton na mo ug unsa inyong ipabuhat. Basta na lang mo sa among channel. Daghang salamat. Yes. Shout out pare ko guys no. Shout out po ko diya sa Mate, diya sa Asinjindi family, Bagahaw family ug Pautan family. Og labi na diri sa diri sa among barangay Velasquez family. Og daghang salamat guys. Salamat sa iyong pag-subscribe ug pagtanaw sa among channel. Salamat. So, shoutout no natin listahan. So, shoutout kay Honorable Melvin Tromata no nga sa kuan Kamiling, kunsel sa Kamiling. Og yes, sa kang Melvin Dahuya, shoutout. Sa kay Nalin Kapuyan, shoutout kay Angelito Bagon Rodriguez, shoutout kay Malvin Yangson, shoutout kay Jabin Kiamko, shoutout kay Roel Calonon, shoutout kay Chiri Alburis sa Digo City, shoutout kay Young Farmer Vlog, yes, shoutout kay Julito Bayang, shoutout taga Alihal, kay ug pa-shoutout mo ko kay Popoy Vlogs ug kay Kadungis family diya sa Panabo sa Ulingan. Og shoutout kay Ide Masbati Boy. Sige siya pa-shoutout sa mga YouTube channel og kang Dudong Panturas og sa kay Kadonis Vlog. So sige kasi mo sa video. Shoutout po kang Bibing Anas nga tindahan kay always sa gatan sa umuhang video. O sa tanaw ng tanaw. Salamat, thank you. Bye kay Bingwa Minarog kang #buy ng Uncle. Shout out ninyong duha. Sa mga subscribers o sa mga followers sa Carmen Dabnor Vines, daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye! Bye bye.